Usa ka bata ang nasamda ng tiil human kini naipit sa escalator sa usa ka mall sa General Santos City kagahapon. Sa video nga kuha sa usa ka mall goer, makitang nakagunit ang usa ka gwardiya nining bata nga nagtindog sa escalator. Makitan sabang laing lalaki nga nakablo nga dunay ginaayo sa escalator. Kini man naipit sa escalator ang sapatos sa bata dihang pasaka sila sa second floor sa maong mall. Malampusong na rescue ang bata nga nakaangkon og samad sa tiil apan anaa na kini karon sa luwas nga kahimtang. Samtang dunay pahimangno ang kapulisan ngadto sa mga ginikanan. Na responsibility ng parents or guardians during mamasyal sila sa mga malls or anumang pasyalan is yung dapat bantayan nila yung mga anak nila, lalo na yung mga minors. Dapat wag nating hayaan na sila-sila lang yung mag-apak doon sa escalator kasi may mga minsan talaga or instances na naiipit yung mga paa natin or lalo na yung mga bata.